Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba na sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Gabi Cordova, Cebu. Ang naman tatampo, nagdasingan nga B-boy. Brad! Kuyog na mo unya, humanog duty. Magunsa man sa dito nga dili man ko mainom. Ako'y pilailan ni mo chicks. Nasamot. Naibaw bitaw ka nga, wa pa na sa kong na. Kailan ko muuban ba yun Oh? Laayon ra ko dito. May pagmuli na lang kong lahos kaysa mang chicks ko uban ninyo. Dili giday ko makaapo ani dong. Ma, Unsa pa may gihuwat in taon nimo, uy. Naa ka na sa hustong edad. Hapit ka namang gani mula pa sa kalendaryo kung buto na hunaon. baya si mama. Basig mag-ingon anak pa kakaron. Unya, ini katigawang na nimo, diha pa ka mangitag mauyab nimo. Grabe sa kay kamudag pressure mo O lagi ma. Sugod karon mo entertain ako babay. B-boy, si Alina. Alina, si B-boy. Kauban ako sa trabaho. Hi. Hello. Alina, ikaw na'y bahala sa pamigo, ha? Entertain na kayo na, basig muli niya na. Si Ars ako, ha? Cheers. Miss, dili ra ba ko mainom? Wow. Kabuutan pa ba din mo? Gano'n dili man ka mo inom? Dili ka ganahan sa lasa sa ilim nun? Wa pagi ko magkatilaw. Pero di sa ko ganahan nga musway kilaw. Basig magpangita na niya ka once makatilaw ka. Sige na. Shot na. Sige good. Kausara ha. Di po nga na ako O makamaana dog inom, good. Panya, dagan di kag giinom. Nalingaw man ko sa tong tabi-tabi god. Maungawan ako makabantay nga nagsige na day ko siyat. Anya, kaya pa niya mo ulit? Gaya Nalipong ko pero dili pa ko hubog. Oops. Tanawa, nabarag na ka. Hubugid lagi ka? Di lagi ko hubog. Sus, may hubog na matogaan. Mau sige, limod lang yun. Pero tuod, makatry pa bitaw ka? Harag lisod naman. Ani na lang. Oban na lang na ako. Adto ta sa akong apartment. Huwag tama na itong imong kalipong, ha? Makahimo ka? Usaan man mo. Kani. Sugdan ako, ani. Anya, ako ni bahala ni mo. Alina. B-boy. Usa? Doon na inihitabo ninyo? Naabay. Siya mo ko'y nag-una-una. Diyan, nalipong pa kaikuan ko. Doon na nag-i-improvement ang imong paglaglaag bay da. Nakat o nakag-inom. Nya, unsa pa man ha? Lingaw o di ba? Di ba? Di ba? Unsa man? Lingaw o di? Ha? Lingaw sab. Kumo na. Imbitaron ka na ako ha. Imbitaron ta ka. O imbitaron na ako si Lina. Aron, manglaag ta. Bay, sayang nga re. Murag di mong kuno makaari sa Alina bay. Kay nasa importante nga lakaw. Okay ra. Mayon sa man, muli na lang ka. Uli good taon. Ha? Mangita ko klein chicks. Usa?
Ganina raman ang nagsigigring imong cellphone, nak. Wa kay planong mo tubag, ana. Samok may. Masig ka to ng babae nga nakailan ako. Kadtong imong giingon nga amiga si imong amigo? Ay, dili. Lahi sad to. Uy, kadaghan pa guday ni mo babae, nak. Uy, murag nasubrahan na pud na da. Naglingaw-lingaw lang ko, ma. Wa man ay problema, B-boy. Pero ayaw lang gyud pagbinuang og babae. Kiba sino niya gabaan ka? Ma, Ay sus, to man ka ng gaboy. Storya na sa katiguangan. makiksabot lang ko sa babae nga fling-fling rang akong gusto. Dili pa ko andam nga mo commit eh. Unless makita na ko ang babae nga makaingon ko nga para na gid ako. Pero sa pagkakaroon bay, maglingaw-lingaw una ta. Ha? Aw ka na. Sunod laag na to, nako'y playlan nimo. Kinsa man. Hey! Woo! Hey! Okay! Rita, mao na akong pangan. B-boy day ko. Okay. Excuse ha. Magkuha sa mig mainom. Ikaw ba? Ikaw ba? Ano, Vika? Kami rin kung magkuha og drinks. Pabilin ka dito para makaila-ila mong mayorita. Parang lisod masya basahon bay. Ha? Dili mo tingog kung dili unahan. Bay, sosyalon maguto siya, bay. Kasagaran niya ganahan, ikaw ban ka ng mga kwartahan? Ha? Gabati ka? Oo. So kung gusto ka nga makuha ni mo siya, magpakaroon ingnon ka nga kwartahan ka. Ansa? Makig-date ka? Sa asa mo siguro ka makig-date? Basta, ako'y bahala nimo. Sure ko nga mag-enjoy ka. Mahal man na diya, bay. Uy, naungsam Mga tao gusto ka. niya. Ha? Magbay, dili ko mosugot nga dili na ko siya makuha. Matandog ang akong garbo, ana. Unya, asa magagkwarta? Unsa? Huwa man nimo among sweldo? Oo. Pahuwa man ako, usa ka adlaw. Ibalik na din ako sa sunod adlaw. Sige. Bantay ha. Ibalik ha. Kay gamitunon kayo. Ako ning tapokon sa pitaka na ko ang mga sweldo sa akong kauban para makita niya inig-abli na ako sa pitaka. O ilahi na ako ang akong kwarta para maoray kuhaan ako sa akong mga gasto. Bagga kay nga akong pitaka. Siya rin di siya madain eh. Nabusog ka? Yes. Good choice kid kaayo. Bisan og mahal din eh, pero lami kaayo. Thank you kaayo ha. You're welcome. Asa man ka human din eh? Unsa bay? Nakuha gini mo si Rita? Oo. Pero abi ni mo bay, kumansa na hitabo na mo. Mura mo kung nadutla ni Rita. Oh, mo ba? So sa ato pa, seryoso na lang ni mo siya? Oo. Makigistorya ko niya. Hindi naman ako makontak si Rita. Ay, dili ka ha. Dua-dua rin itong iya ha. Basin og busy lang siguro. Ako lang sabihin lang og message. O paabuto na ako ang iyang reply. Okay. Ganun sakit man akong... Uy. Wala. Dili ka. Magpa-check up ko.
May STD ka. Unsa? Maona na, B-boy. Gigabaan ka na. Ma, Giingnan tabitaw ka nga dili lagi magbinuang sa mga babay. Kibasin o gabaan ka. O tanawa karon. May STD ka na. Natakda na ka. Onya, unsa may plano ni Moron? Padayonon pa baghapon ang imong kabuang, ha? dili na ma. Ako na ibalik kung unsa man ko sa una. Mas maayo pa to. Wa pa ko'y problema. Wa ko'y sakit. B-boy, Grabe akong gibati nga pagmahay karon nga may sakit na ko. Og wa ko'y laing mabasol kay ako maning tinuyuan. Maayo pag naminaw ko sa akong inahan. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ining akong suwat tampo. More power, RMN. Mao ka mga higalang kaagi ni B-Boy nga taga Gabi, Cordova, Cebu. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nagulaan, Secrets. Ang mong kaagi gibahatan o duwa sa radyo ni Carol Marie Kain o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala o mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papara sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod gayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.